Bay, bisa ka, bay. Bisa ka sa titayan, bay. Lo, bisa ka na. Asa ka na siya maghikog na? Patay, bay. Maghikog mo tingin, bay. Ato, ato, ato. Ato, ato. Maghikog yun. Atong tabangon, atong tabangon. Tara, tara, tara. Miss, miss, dai, dai, miss. Ay, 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 miss, dai, miss. Ay, ay. Siksi ha sa babae, uy. Pusil ni ron. What? Wala yung tao. Kanding rin saksi. Patay ni ron. Pusil ni ron bayana. Bay, bay. Oh, bay, suga no makalak to. Igibiyaan mo nimo asa man ka? Atong adtuon, bay, sayo, bay, kay nindot kay dito, bay, kay sa tinaw ka, bay, kay bagong bantag, bay, ba. Daghan karon dito date, bay. Ato dai katong Dating gawi ba ng trabaho ba? Liliana na to day. What the fuck? Ato kayo berti gini mo kuan. Wa pag ni mo nakalimti na tong ginong pang sniper sniper ni mo ana ba. Grabe ka mong snipe sa ana ba. Anaon na niyo ba. Unahan tagi kay kitos ko atong pisto kay pati sa igala nimo eh. Dai kag pastar to ako maglisod ko na ako luyo nimo. Dili kay nakuan ang unang lugar day bay nga. Na jud daghang mag-date day jud. Ato gyud sa gabi, bay. Ano man? Ako ra sa dito. Atong mo ka mangingon oy. Ikaw ka pas babay bay. Sus lagi, bay. Pagkapati ang naong, bay. Sus hindi alam takmagan yun ang bay oy. Amo ba? Kato ding maaging adlaw pud nga pag-agi na ko gikan ako pag uli ba. Dito kay hide out, hide out, hide, hide out ba nato diha. Oh, grabe. 18 pa tong edad sa babae. Pares 60 kapin. What? Na unam goy kwarta bay. Lagi importante ra pa. Lili bayo oy. Importante ra pa na, bay, matiguang ta kana nakita kwarta. Tanan kay basin maunahan na nga to. Di dali anto kay unahan ta. Pasibay, pasibay kay. Sa sayo kay. Dawa tanawa. Daghan juga bay. Amo Ano dyan nag-date na Oh no! Naka-violet pa ang kuan? Ang chicks? Nag 90 naman na bay oy. Ha? Nag 90. Okay, biyo ka kasulubon paggabi ba kasi kayo ba? Ano kita balhibo sa ako ng uk-uk. Grabe ha bay, oh, grabe ha makaluok sa laki bay. Ikaw mo tas tangnaong. Ah, dito pa ito mo pre, pukaso naman na naon naman ay pukaso na na buto na na ina. Ah, grabe ha sa bayan na gisulob eh. Kuan nipis kay ba? Grabe tsura pukas ba? Grabe kalami agi bay. Sige lang dito pamusil ri bay sila tag pag-snipe ni sa tanang mag-date diri ba. Anhin na mailhan bay nga ang ilang gikadit gwapa og kana ang bati. Kay kung gwapa gani bay ari gi maguna sa ganang anak gi sa kanang tutoy ba niya. Anak gi tutoy ba. Kumot sa tutoy niya. Anas naong ulit. Pero bati ginig naong bay. Ako mong tuon naong niya anas tutoy. Ngunit na mailhan. Ay si oh, dabay kay mundunggan kita na ron. Lakaw gina ron. Lakaw. Ay, bihag mo. Ang gabi sa ibaw sa babae bay oh. Lah, di kumot sa lagi ang naong sa laki bay. Bati siguro naon ni. Sa maron, lutot ka? Ako manuntian nga naglain ani. Sus, ang gawas si noon. Huwag pagi. Bawa gyud bay. Kitong si Kawi. Bakit may murong istorya nga nakatuwar kong porma? Nga. Huwag mo kong palutagod. Ito nga. Ay, gawas ito, ibuhag utot ni mo eh. Nga, ang subayon ang bawas ato. Bukod sa ugok. Una na to bay. Pistol! Kamu mo din na, bay? Maras mo ka, bay? Abi na kong kinsa itong kabawa din na. Huwag mo ang dumham na kakita. Unahan bay minimo de eh. Gihara kay ko diri bay oy. Nya, nakapamusil na ka nang nag-date ya. Lain mo na kong lawas, bay. Asus! Mo na nagsikal pangutot de. Baha ka gininhawa. Gininhawa di kasi pangutot din habang di bahuwa. Timbo sa yuha na ko na higop ko tanan panuhot. Wa nga bay naunhan jud ta bay. Ato na to kita mo nakauna diri unahan ni sa atong amigo sa day nga nangadlawon man gyud diri mo nang ipanuhot. Eh, tatuhana eh. Nya, gani hara makadiri bay. Nakita ka nga nakaskor gina laki ano. Ah, grabe lagi lukluok bay bro. Granduta lagi kini nga pag-abot nila sus. Ang laki, hana pa kayo yung ang babae. Siksi pa kayo na babae. Paap. Kumot king nao sa babae nga ngaris tutoy sa. Sabihan gina nimo bay. Bisa pa ako pupuro bay. Naglawon jud ka diri. Mama padung lagi sa lauman lagi. Mao lagi mo padung na ganihar mo na sila gud. Wahi jud tani ba na. Unahan jud tani bay. Ato pa siya eh. Ending din ito naabtan bay ending. Panuhot po na sila tingaling duha. Panuhot po gani kana una-una ka dili. Labaw pa na ron kanang laki ron ni kuli na butbuhot ni lubot na. No, namarog na, namarog, namarog. Marog marog na ano sige na lakaw na padung. Gupahar ba sa babae? Pero aron di sa mo makansi. Bahala kung lakaw na siya. Paabot lagi daghan kay maabot niya kay mao man gini ditanan niya. Lagi, Kailaw ko na laki bay. Ha? Kailaw ko na laki. Kisam na, kisam na. Tabanti man ang ano? Barko. Barko, kapitas barko na bay. Katuwa. Katuwa na biyan. Yan ano man ang babaeng kuyog nga. Mura magsukoy. Mura Ay, Niabot. Kana kay bigot kayo, kana kay bigot kayo. No, duta ro. Kana bay. Kana, kana. Babae raman siya raman usapay wa may laki kuyog. nag-una na siya Kasi bay. nag-una-una na siya. Ay, sunod na laki na isa pa. Yari ko bay. Yari ko pisto bay. Kaya mo. Aw. Distansya ko gamay ninyo bay. Ano ang kadami? Kadami. Ano bi ano. Waton lang yun nato kung kisang laki ang iyang ka date. Baudit. Nag-ilusaran siya labi adto ko noy. Sa iyan to eh. Ha? Mabukay sa yan. Bigot kayo, bigot kayo. Sikat pagkasiksiha jud bay. Siksi jud kayo. Sama ka nang ngutot naman sa ganoon. Sugod puglain ang kulawas bay. Lain lawas sige kag kuan nga. Ayo paglain ang lawas kay. Lala, lingina na biyana bay. Aw, wow, lingin kag lawas oh. Hastang bukton oh. Wala na, nagtiktuyok pa. Pukas-pukas pa niya ang sayal. Laga may bigo taglubot ay. Bibiginag bro, puto. Uy. Asa mo to tong amigong usa? Wa lagi. Ah, masaya ito. Kita to live pisto. Klaro kay ngita tong live pisto kay para makapusil. Kay mawa tong pusil og Naong. naay natapad. Naong ato butakal sa kayo. Lala. Kana naghuwat yun na siya naa si kadit ba naghuwat yun na siya. Ulan. Ah, mamol siya. Unsa man na? Bay, tuon na to bay. Puro wa man laki bay. Ha? Way laki. What? Uy, laki. Wala. Mura magmulak ka bay. Ilak, mulakaw, mulakaw. Lakaw jud lakaw. Lakaw jud. Wasyo na tong haa siyang uyab siguro. Wala pa siya bay. To na to. To. Ako una bay. Dili ako una. Ang sana ako may nakakuan ako may nakabantay nga minlakaw na. Ay, ako una sa ka. Ay, dili lagi ako una lagi kay sa Kau di. Basta di gihilin sa kakaditrik. Ako diskartean kay badana ko. Ika ni tanaw na mo. Dili ikay Ako may pakita na ko ni. dili ikay bantay dili bay para di ta maabtan atong amigo no usa. Bagay no tani krakihan no ni ika na mahinuon mo una hinuon nga ako may angayan na anak yo. Badana ko diskarte kay gupong ko gamay. Sukol sa jud kong pinanitay nimo noon. Nisa ka bay. Nisa ka sa titayan bay. Lo, nisa ka na. Asa ka siya magpasim naghikog na. Patay bay. Maghikog mo tingin bay. Ato ato ato. Ato ato. Maghikog yun. Atong tabangon, atong tabangon. Tara tara tara. Miss, miss, dai, dai, miss! Ay, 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 miss, dai, miss! Dai, miss! Miss, miss, miss! Ayaw na, miss! Ba, na, miss, miss, miss! labot ay basagdi ko ninyo. Miss, miss! Ay, ayaw, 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 ito na, miss! Miss, na, miss, huwag kayo kalimutan, miss! Basagdi ko Puti ang ninyo. mga mo, miss! Bukas haw, miss! Ayaw, liga na, miss! Miss, ayaw, liga na, miss! Ayaw, pagkikot, day! Akong gaksol, akong gaksol, gaksol bay. Ako gakus, bay! Ako gakus, bay! Ako labot lagi. Miss, miss, miss! Hawa mo diya, hawa mo Miss, diya. gakus na, miss! Miss! Hawa mo diya. Miss! Ay, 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 miss, lamig, miss, oh! Lamig, miss! Puri, makumusara na. Miss, ay, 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 miss. Ay, sa yung kinabuhi, miss. Kaya pati pag lamias mong buhi, miss. Taas pa kami buhi, miss. Ayaw na, miss. Hoy, pahawa lagi mo kay wa mo labot. Bungot sa ok-ok. Ikay kagiron. Pahawa lagi mo kay wa mo labot. Ambak, miss. Kaya mo tanaw, mi. Ambak lang, miss. Ambak, itok mo lang, tani. Ambak. Da! Ninduta tanaw sa butiti, ay. Hada! Hug lagi. Wa masanggana ta ato. Kawas gana. Tara ba? Batik naon Tara tara. na ba eh? Mga animals! Nagpayakay raman unta ko. No. Itok man minon ko.